Numero 1. Tatak Aremen. Okay, ani na usab ang tuluman gagiuluhan ang kahayag sa pagtuon Katoliko. Uban gihapon ni ining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon, no, ang atong makauban din sa istasyon, ang atong mga kasama sa technical side, kasamang Danny Luod, o gusab si kasamang Tax Ilumba. Makauban usab na to, no, ang atong isa pa kahigala din sa istasyon, si kasamang Rinaldo. Okay, sige hapon ako muingon, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, Pizza 23, Bulans Disyembre, Tuig 2018. Okay, so may but-pasabot, ana, no? Disyembre 23, no? So, pagkaugma, Disyembre 24, dayon ato dayong sugaton. Ang tungang gabi, kay ato nang sa ulugon ang atong paggunita o paghandom sa adlawng natawhan sa atong manunubos ang atong Ginoong Hesukristo. Okay, mauna nga ang atong paghahisgutan karon ang haom gyud nga kasaulugan, no? Disyembre 25, kay kining maonga pizza gigamit usab sa anaa sa kangitngit sa pagsaway o pag-atake kanatong mga Kristohanon nga Katoliko. Kay nga naman kuno nga atong saulugon ang adlaw natawhan sa atong Ginoong si Kristo niining adlawa nga sa kasaysayan kun history ang mga pagano ni adto gasaulog man niining adlawa Disyembre 25 nga buot ipasabot ang Katoliko di ay nga pagtuo pinagano kay nagsaulog sa maong adlaw Disyembre 25 nga maoy adlaw usab sa mga pagano. Niadtong ilang pagtuo nga ang adlaw mao'y Dios, Son God. Ngay, magsaulog sila niini nga dawa, pero mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw ato bitaw ning gisubay sa kasaysayan. O dili ko mamugos ninyo kung mutuo ba mugdili, no? Nga sa akong nga diskubrihan, tinuod man nga naay kasaysayan nga ang mga pagano gagamit ni ining adlawa Disyembre 25 sa ilang pagsaulog usab nga pinagano.
Pero sa akong duki-duki dili man pagano mo igauna. Oh. Sa wa pag celebrate, o gahimong adlaw so pag simba nila, no? Sa ilang dili tinuod nga Dios, kay dili magyud tinuod nga Dios nang adlaw. Usan ikanang adlaw creature na, binuhat lang na, binuhat sa Dios. So dili mahitabong maunay simbahon ingon nga Dios, ug bawal man na sa Biblia, no? Sa Exodo 20 versikulo 3, pag ingon diya sa balaod, moral, ayaw pagbaton og laing Dios, gawas ka na ko mo na gipamulong sa Dios. Dayon sa 4 og 5, mauna nga dili gyud magbaton sa mas larawan bagribulto nga himuong Dios, kay idolatry man na pagbaton og laing Dios. So kung atong sabton, apil na po ng kanang adlaw maoy himuong Dios, kay kanang adlaw gud binuhat rana sa Dios. Unya gibawal gyud sa Dios nga ato ng himuong Dios nang binuhat sa iyang kamot. O bisan kita nga duna tay buhaton sa mas larawan og ribulto, dili gyud na himuong Dios. Na wa may daotan sa paghimo. No, daway daotan sa paghimo, kay ang Dios gani prueba nga dili daotan ang paghimo, kay kanang adlaw siya may gahimo. Di ba? Prueba na, no? Nga tungod kay ang Diyos mo'y gabuhat sa adlaw, kunsan, so dili daotan ang pagbuhat. Asa man ta mahimong daotan kung ang iyang gibuhat, gihimo na itong Diyos. O kanang adlaw, maurosab na si ribulto. Oh. Daotan ang ribulto kung himo ang Diyos. Pero kung insakto lang ang gamit, o paras anang san adlaw nga iyang gibuhat, gibuhat sa Dios, di man daotan kung ato ning gamiton nga muhatag nato og kahayag. Iwag nato sa adlaw aron manginabuhi ta para dili ngit-ngit. So mao nay gamit sa adlaw. Ingon na pud nang ribulto na ay saktong gamit sa ribulto, dayan-dayan simbolo sa presensya sa Dios, di ba nasigutan naman nato. O unsa pa ang gamit pagpahinumdum, kay makakita taglarawan sa mga santos, makahinumdum man din ta silang maayong example. Pero dili gyud ipagka-Dios. Pero kitang mga Katoliko, sige ra man gyud tag akusahan nga gihimo kunong Dios nato ng ribulto. Bisag ang doktrina sa Katoliko, dili man inana. Tahuron lang, i-venerate lang ang mga ribulto sa mga santos, pero dili gyud himo ang Dios. Pero sige lang, no? Pero dili sa nato balik ko ng timaha, ha? Kay na ata sa December 25, niya, pila ra ba ni kaminutos? Makabsa na niya, tadi na nato may sigutan eh. Now, tinuod nga ang mga pagano ni adto gagamit ni ining adlaw. So pagsimba nila sa dili tinuod nga Dios nga kanang adlaw. Pero sa kasaysayan sa atong pagtuon, dili ang pagano may gauna. Mga Kristohanon ang gauna sa pagsaulog ni ining adlaw. Dayon, igamit lang po sa mga pagano. Pero dili, pagano mo'y gauna. Pero granting kung ang pagano mo'y gauna sa pagsaulog aning adlaw, dayon, naawahi ang Kristiyanos. Pero dili man ta mahimong pagano, anak, kay unsa man di ay pagano nga buhat. No? Ang pagano nga buhat, dili tungod kay gagamit ta sa maong adlaw, kasaulog ta sa maong adlaw, kay ang tag-iya biya sa maong adlaw, dili biya pagano, Dios biya. Diba? Kanang December 25, kanang adlaw nga gitawag na tug December 25, kinsa may gabuhat, ana? Ang yawa ba? O ang pagano ba? Dili. Ang Dios mo'y gahimo, ana. Kay tanang mga binuhat diri sa kalibutan, iya sa Dios. Dios mo'y gahimo. So kanang adlaw, December 25, dili na buhat sa pagano, buhat sa Dios na. Now, nahimo lang pagano kung magsaulog ta og dili maayo anang adlaw, dili mao sama anang atong saulogon diha ang kanang bakak nga Dios. Ang nakapapagano gud sa pagano, dili ang pag-celebrate sa mga adlaw. Kay what if kung ang imong adlaw natawhan December 25? Dili na lang ka magsaulog anak, kay ang mga pagano ga saulog anak. Diba? Wrong, no? Now, tinuod po nang giingon nila nga usa sa hinungdan nga nung itunong yun atog December 25 ang pagsaulog sa adlaw na tawhan sa Ginoo,
aron ma-override o matabunan ang pinagano nga pagsaulog anang adlaw. Kay dili man gyud maayo nga magsaulog ta og dili mao. O dili angayan sa ulogon, angayan bagod sa ulogon ng pagsimba sa adlaw. Nga dili man na-adjus ng adlaw. So tinuod nang giingon nila nga usa sa hinungdan nganong diha kita magsaulog sa Disyembre 25 para tabunan. Para tabunan nato o i-override nato ang pagsaulog nga pinagano niya ng adlaw. Ug tinuod magyud nilampos magyud tang Katoliko. Kay karon naa pa bagutong mga tao, naa pa bagutong grupo sa mga tao sa una nga magsimba ni anang o magsaulog ng adlaw sa ilang bakak ka Dios nga adlaw. Be, sulti ko no kuninyo. Naa pa ba nang mga tao ha na karon? O asang bahinas kalibutan karon nga naa gihapoy mga tao nga nagsaulog og Disyembre 25 pahinungod sa ilang bakak nga Dios. Regula naman dingali kung naa man galing gamay ra. Oh, kay ang baga yung duot nga pagsaulog ron anang Disyembre 25 adlaw mang natawhan sa Ginoo. So nilampos ang mga obispo nga matabunan ang pinagano nga pagsaulog anang adlaw. Kay dili man daotan nga ang pagano nga buhat atong ilisdan og Kristiyano. Kay sa logic good, kay kung duna manggali mga buhat pagano nga gihimo natong Kristiyano, dili na na pagano. Kaysa logic, samaan ang pagano, pwede ba mahimong Kristiyano? No? Ang pagano ba, pwede ba mahimong Kristiyano? Pwede! Nganong dili? Di ba? Mga tinawag, bumanggali na essence sa gospel. Nga tanang himoong Kristiyano. Kung mahimo, kay universal man ang Christianity. So kung pagano ka, himoon kang Kristiyano, pwede. So pwede nga ang usa ka buhat, himoong usa ka buhat pagano, himoong Kristiyano, dili na pagano. Kay kanang pagano, mahimong Kristiyano, di naman na pagano. So muhatag ko niyo example nga buhat pagano ha nga himoon na tong Kristiyano nga dili na pagano. So, for example, pananglit kong tinuod nga ang pagano mo'y gauna paggamit anang Christmas tree. O, kanang kahoy ba? Pananglit kon ang pagano mo'y gauna ana, no? Kanang atong dayan-dayan sa Pasko ba, Christmas tree ba? Dayon, ato nang gigamit karon sa Kristyanismo, sa atong dayan-dayan sa pagsaulog sa Christmas. Now, pagano ba guna? Dili na na pagano. Sama na sa usa ka pagano nga nahimong Kristiyano. Ano man, kay kadtong Christmas tree, pananglit kung doon naman gali Christmas tree ang pagano. Kadtong Christmas tree sa pagano, ilang man itong gigamit nga dayan-dayan sa ilang pagsimba sa bakak nilang Diyos nga adlaw. Kay dili man yung Diyos ng adlaw. O mao nang gitawag silag pagano. Kay ang ilang paggamit sa maong butang, dili man nila gigamit sa pagsimba sa Diyos, ilang man gigamit sa sayop nga pagsimba. Muna'y nakapapagano nila. Pero kitang mga Katoliko, kanang Christmas tree na to, gigamit na to na sa atong pagsimba, sa angayan simbahon, nga mao ang Diyos nga nagpakatao, nga si Ginoong Jesucristo. So kung ato nang ipahinungod sa pagsimba na to sa Ginoo, paghandom sa iyang adlong natawhan, paghano day na. Uy, nawala na to sa luhika, ana. Maayong panghuna-huna. So, mao nang dili tinuod nga paganismo ang atong Christmas tree, no? Miaging adlaw, no? Ang atong isitasyon gi-switch on yun, no? Ang lights, no, sa maong Christmas tree. Salamat po ko sa akong nakita na obserbahan nga naa day pipila ka mga dili Katoliko nga dili sila Katoliko pero nag-respect sila sa Christmas. Salamat kayo ninyo. No, di lang kung maghingala nila. No, naobserbahan ako. In fact, napagaliuban, nag-share sa ilang gifts. So, salamat kayo, no, mga dili sila Katoliko. Tingali, ang uban nila nakasabot na po. Nga dili daotan sa ulugo ng adlawng natawhan si Ginoo sa nining panahon na, no? Kaya ang tinuod, misconception ramang yun, no? O bitaw nga, naghangyo ko kaninyo mga Katoliko, labi na mga professional nga naagyo abilidad sa pagsangyaw sa kamatuuran. No? Mutingo kita. Kay niligid maayong pasagda na to ang mga igsuon na itong mauno ay mangunas pagsangyaw. Mayor ba untog ang ilang gisangyaw insakto? Di ba? Pero daghang gasangyaw ron nga pagbahin-bahin lang na to, no?
pagpabungkag lang na itong mga Katoliko niya, malipay ra ba sila? Kung mabungkag ta. Di ba? Di lang sa Facebook, mag-post ko, kanang mga dili Katoliko diha nga mag-comment, lahi kayo mga pulong ba, no? Murag malipay sila kung kitang mga Katoliko, wa na ang atong pari ko no, naghimog skandal. Pero sila malipay ba? Makaingon ko nga, tinuod ba ko ng pagbating Kristiyano nga, kung nakahimog daotan ng imong gising katawa, malipay ka? Dapat mag-uul pa ganin ka. Di ba? So, kana, kung doon na gali mag-comment, ana, mag-di asa kung gipost nga, mura silag malipay kung magbalita o doon na kunay pari nga nakahimog daotan, aron magkasaway sila, parang mubalhin ba sa ilang pundok ba ang pagbati sa mga ubang tao para mo-appeal nila, no? Parang ako, that is not a Christian attitude. Tanawa ra gud ninyo na akong Facebook. Tanawa na diha og kinsa na mga mag-comment diha nga malipay sila kon ang mga pare na to magkabuhat og daotan. Di ba? Kay parang parang mabugnaw ng mga makahibalo, then mubalin din silang pundok. Then sa laktod sa ilo alang ko ha. Mabinipitid sila kay mudag may lang abuloy. Di ba? Daghan may lang abuloy. Kay pero basaylo alang yung ko mga tinahod nga tigpaminaw. Kung ma-prove na to nga ang Katoliko mao ang matuod nga religion nga gitukod ni Kristo, pinaagi no sa pagbasi na to sa Biblia o kasaysayan, ingon biya ko, kanang ubang relihiyon ron nga nadato gumikan sa aning pagsangyaw, sangyaw nila sa Bibliyang Katoliko? Makaingon biya ko, kawat biya na. Ano man? Kay usara man gud ang iglesia nga gitukod ni Kristo. But pasabot, ang mga abuloy dapat mapunta gyud tanan sa Katoliko. Kay siya man ang tinuod nga pundok. So kung maghimot og laig pundok, dayon ang mga tao didto na mohatag nato og abuloy, dili na sa Katoliko. Sama ra tang nangawat sa Katoliko ana. Kay ang may authority nga modawat og abuloy ang tinuod nga simbahan. Pero ngano man karon, didto naman ta mohatag og mga abuloy sa mga pundok nga hinimurag tao. Di ba gikawatan na to ang Katoliko, anak? O na hinungdan, ako bita mo, mutugan ko ninyo sa tinuod. Niyan to, nakaunaw na ang pagkugtukod o laing pundok. Kay, inko, matay, maghago ko aning Biblia, dayon, sangyaw ko, di mo kong dato, anay, kay, iko pare. Ang mga abuloy di man mapunta na ko. So di ko madato ani. Huh? Pero nang malandong ko nga kung maghimo po kong akong pundok, then magtuon ko on say art sa kanang speaking, parang daghan pong madanin ako, siyempre, ibutang ta, madato po ko, prasanang nas Dabaw ron, nga dato kayong pundok. Di, narato toon ko, pero makonsensya man ko kay inko, ang angay gyud nga mudawat og abuloy ang mga obispo man gyud, ang simbahan man gyud nga tinuod, kay sila man gyud historically ang matuod nga simbahan nga nasumpay sa mga apostoles. So sila mo dapat mudawat og abuloy, dili ang lain nga maghimo og lain. Oh, gikawatan na to ang Katoliko, unya malipay ra ba taron nga dato tang ang Katoliko atong gibiyaan. Mao'y original nga pundok. Kung huwag kay daghan ko nung kayong problema ang Katoliko. At tinuod ba na, daghan kayong problema ang Katoliko? Kay naapoy mga leader sa simbahan, labi na sa Amerika nga nagpabuyag. Dili noon tanan. Mga skandalo sulod simbahan, pero dili man na mo'y himuon na itong ebidensya nga biyaan na ito ang Katoliko tungod sa mga skandalo na abitaw to'y INC ron diha ron nag-comment sa akong gipost nga. Kay natubag man na ito itong iyang isyo. Then, na lain na pud ang rebuttal imbes yang iribatong akong gi-post no, lahi naman nun yang gi-isgutan. Abuso naman nun sa mga pare mo lihay ba sa topic? Sa iloon lang ko no. Sa iloon lang unta no, kay dili mayo no, kailangan to kiyo ng issue, dili na mga personalan. Kay kami sa Catholic Faith Defenders, wala may manalipod sa mga abuso sa mga pare. Okay, dili na mo'y among gipanumpaan. Tanawa lang ng ngalan sa among grupo, CFD. Catholic Faith Defenders. Kung saan may gidipinsahan na mo, abuso? CAD? Abuse Defender? May dili, no?
CFD, pagtuo, faith, ang mong gidipinsahan, dili abuso. Kay kung abuso, parehas tang supak ana. Kay gani, no? Kung dunay mga pari nga magbuhat og abuso, kawadoon mangalina na mo. Kay actually, maglisod yun migdipinsa sa pagtuong katoliko kung dagha mga pari og magbuhat og dautan. Prangkahanay lang ta ana. Pobitong, ako po muhangyo sa mga pari nga magtarong po taon mo, eh. Parang dili may maglisod og dipinsa sa atong reliyon. Kay wala man ay apil ng mga abuso sa atong pagtuo, di ba? Muna, hangyo lang po ta, no, sa mga kaparian. Nga dili taon ta mag-abusar, kay maglisod ta og dipinsa sa atong pagtuo kung magsigit og buhat og dautan. Okay, mga igsoon, there is akong outline, daghan pa ni, pero naadlo ko 3 minutos lang ni Belen. Ako lang ning i-shortcut, ha? At ang ilang ninyo sa mga umaabot at mga tulumanon ang mga detalye, ano, no? Now, ang pagpiho good nga December 25, now, yun na, natawa nga itong Ginoo, wala tay nakitang dogmatic ana nga statement sa simbahan, no? No? So, dili kita kasigurado good nga December 25. Pero na ay mga unofficial or ingnon talang statement ang simbahan nga computation nga matunong yung December 25, no? Oo. Unsa kayo to, no? Sa programa na mo sa CFD, amo naman yung naisgutan. Siguro amo po na yung i-expound unya alas 8 gabi, no? Sa programa sa CFD, no? Now, ingon na nilang atong baruganan, no? Ang December 25, usa sa kanang computation nga dali ana. No. Magsaulog uta kita mga Kristohanong Katoliko sa adlawng natawhan ni John the Baptist, Juan magbubunyag June 24 niya. Muna June 24 niya kay 6 months raman ang kamagulang ni John the Baptist sa atong Ginoong Jesus Christ. So mo count lang tag unom ka bulan. Mauna po dai na adlawng natawhan si Ginoo, no, di ba? Sa ato pa June, July, August, September, October, November, December. So December 24 niya kay tungang gabi man to natawo nga tong mga tungang gabi man to natawo ang Ginoo. So i-round off dala na tong 25 mo na December 25. Then lain pang computation ana katong ang sa tukbang na sa Hebrew calendar nga katong pagpanamkon ni sana ni Santa Elizabeth. Ako lang edit so kay wala ko panahon September 25. September 25 dayon 6 months later na announcement na pod ga-announce na pod si Anghel Gabriel ni Santa Maria nga manamkon siya. Niya so mo count gikan sa September, no? September, October, November, December, January, February, March. So March 25. So March 25. So after 9 months kay 9 months man ang bata gyud sulod normal ya stayan. So March 25, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Unya ang ilang argumento nga dili na pwede kay tingtugnaw man to nya sa tingtugnaw dili man makabaktas-baktas ang mga hayop, mga karnero. Unya katong pagkatao ni Kristo nang kabaktas-baktas man mga karnero, na siyon rang tubaga na. Ato nang gistudyuhan dito sa natawhan gyud lugar sa Ginoo, sugod-sugod pa ang tingtugnaw, dili pa gyud tugnaw kaayo, no? So pwede pa makabaktas-baktas ang mga hayop sa maong dapit, no? Tunero gud ninyo na kanang klima diha sa katugyong natawhan sa Ginoo. So pwede pa magkabaktas-baktas. Pero granting ba nga dili yun ang December 25? Ang atong pangutana, dautan ba dahil sa ulugo niya ng adlawa? Mangutano ko ba, naabay bersikulo sa Biblia nga pananglit dili yun December 25 kay wag yun ang kahibalo na tao kung sa adlawa na tao ang Ginoo. Dautan ba kung sa ulugo na ng adlawa? Purmi dili. Unya ang pangutana, mutugot ba ang Ginoo nga ni anang adlaw sa ulugon? Mutugot kay ang tinuod nga simbahan naa may gahom sa pagdili og pagtugot. Asa man na mabasa? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri akong simbahan, idili usab sa langit, ang inyong itugot, itugot usab. So mutugot ang Dios kung diha itunong nato December 25. Nya, asa mabasa ang dili mutugot? Nya, wa na ko igong panahon. Ano kayo kung panahon? Kato na lang Pasko, nakadungog ko itong laing pagtuupod nga. Kana ko ng Pasko sa Biblia, dili man na pagkatao ni Kristo, kamatay yun man na. Now,
ato lang idritso, no, kay wa na tay igong panahon kan akong pulong Pasko gigamit na to na sama na sa paggamit na to sa pulong pista, lain ang pista ni San Vicente, San Antonio, lahi-lahi. Inanapod ka ng Pasko, Pasko sa kamatayon, lahi na, Pasko sa pagkabanhaw, Pasko sa pagkatao, ingon na na. Okay, now, ano ito yung igong panahon, mga igsoon? Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang ang inyong sulugoon sa maong tulumanon. Hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo, mayong adlaw sa pagkatao sa Ginoo. DXPR, Tatak, RMN.